Halos 3 ka oras ng milabay human ang pagtayog sa kusog nga linog. Nasunog ang Davao Convention and Trade Center sa Florentino Torres Street, Davao City pasado alas 10 sa buntag, Hunyo 8, 2026. May grabe pa ang kalayo nga may abot sa ikatulong alarma nga nanginahanglan pa og dugang bumbero. Sumala sa usa ka tabahan sa Convention Center, nagsugod ang kalayo sa ballroom area nga naay nagpintura. Kalit lang to, sir. Kaya pag sulod na sa ballroom bay, sir, una, hinay pang siga to, sir. Ya pag human, pag kuwan sa kalayo, ang tagak, yan, dito siya ning kuwan sa carpet. Kata yung kalayo. Antod nagulan-ulan ang kuwan, kalayo. Kaya bagong pintura. Medyo malawak kasi siya, sir. So we really need to divide the responder, sir, para makover din yung sa likod na portion nitong DAPCON, sir. Alas 12:30 na sa udto, gideklara sa mga bumbero ang fire out. Wala gi-report nga nasamdan o naangin nga kinabuhi sa insidente. Paghiling sa mga bumbero, halos na ugdaw ang tanang butang nga naa sa sulod sa Convention Center. Nagpahigayon sab sila og clearing operation. Sa gawas makita ang usa ka sakyanan nga nadanyo sa sunog. Subayon pa sa Bureau of Fire Protection kung unsa ang sinugdanan sa kalayo. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.